Asa ba ka tayo? Tay! Oh, tanong na lagi ka. Ang imong gipada kwarta tay ikuha man sa duha ka tao dito tay. Kaya nga naman. Di-walking oh tay, unsa di-walking tay? Ay, kita din yung bataan ka. Unsa lagi na di-walking tay? Kana bang mulabay kas poste? Tay, what to na ko tay? Oh, sige dong, tasyong. Basta mo na taong gi panogon sa imuha nga pag ayo dito syudad. Oh tay, Di man ito ang gipang istorya nimo kay diba na ka sa syudad nga karon kuan pa man nimo permirong higayon pa mo ginimo nga makatagog syudad. Basta ang aong gitubo nimo nga mga ayaw gintaon pagkapila-pila ng mga binuang dong sa syudadong. oh tagi. Kay ng mga kuan barkada. Oh lagi tayo oy, sig balik tayo oy. Mao lagi niya kuan nimo lagi kay magdinako lagi dayon kasbuot lagi. Basta mao na to. Lagi tay. Sige magbalik-balik na kahibaw naman ko. Basta mao na to ha. Oh lagi tay. Ayaw gyud pagpaila dito sa syudad. Oh tay, Ang imong pagka-probinsyano, ayaw dada sa syudad. di na ko hugaw-gawan yung pangantay. Lagi tay. Ayaw pagpakawas atong kaliwat kay wa tay mga kaliwat nga ignorante. Lagi tay. Sig balik tayo, lagi tay. Sige, pag-ayo. Oh sige tay, moadto na ko tay ngay. Basta mao na to. Ang imong abtan dito, ako na tong gitilagremahan si imo yo siloy. At Sige na, sige tay, kay- mo abot og pila ka buwan sa. Nagpaabot ng kuwansay. Sige. Balabal tay. Sige dong, pag-ayo si dadong. Sige tay, pagamping mo mong nanay tay. Basta og ugaling makatrabaho na ka dito, ayaw gid kalimot in taon diri sa pagpada diri kay bao na ka nga nakutos ta sa utang diri. Kinauna na ko sweldo tay, padaan ako tang sweldo na ko tay. Mayo. Sige tay. Sige. Moadto na ko tay. Sige tay, ayo po mo drang nanay tay. Sige. Sige tay, moadto na ko tay. Di ka mo amin sa mong Ah tatay. tay, amin ko tay, kalimot mo ko tay. Batasan. Pasalawa ko tay. Sige. Moadto na ko tay. Sige. Adto na kog syudad. Adto na kog syudad. Ano ito? Ay tay. What daw mag-syudad nga? Wa pa kay pangliti. Oo, bitaw dito ang kwarta di yung pamiliti di mauli pinaka-importante tay dito ka. Adto syudad ni kuha ni tay. Mao lagi. Ang pingin na kay tinantuhan ko pang taon na. O tay, amping rin ako Basta tay. mao na to. Sige. Salamat kay tay, salamat kay tay. Amping. Ay, Bisa apa Roy? Tensyon! Bay! Bay! Asa ko ka? Adto na ko syudad bay, nakatungtong na ko. High school bay. Adto na ko syudad, maka-adto ko manarbaho dito bay. Ato sa nagbe? Ay di na ako bay kay dagang yung nagipamataman sa papa dito. Adto na ko syudad. Ya, para biyon ako din ako na bay. Hindi ko sa man siya bay. Amping dito sa Hoy! Adto na ko syudad. Ay kablaka kay datan mo mga balik na ko datan mo mga nindot na. Sige, adto na ko. amping ay. Gayas, yan na ni. Paabot to si Yuyo Siloy dito. Wala. Isang rasa ron. Boss, Oy, saktay ko boss. gaw, asa ka gaw? Adto kog syudad. Adto kag syudad. Sige. Pila may Walinta ra bay pliti dito. Gaw. Sige na ako dahong kwarta diri. Sige. Sakay diri. Sa man ni? Sa man ni pagsakay. Patong diri. Patong di abot patong. Sige. Ana. Sige. A few moments later. Gaw. Abot na ta gaw. Ayo gining napita diri gaw syudad na ni gaw. Oh, ini siya boss. Mo na gaw. Syudad. Grabe ni tuta syudad bisa. Mo dito kini diri. Nakakisakyanan diri. Pila may mabayad na ko nimo go. 40 lagi niya na kung kanina 40. Dira gaw. Sakto ra na gaw. 20 ram lagi ni gaw. Duha man ta. Ako 20, mo 20. Kita man duha sakay. Layo ara ba tong lagi? Kuan na ni mo gaw. Layo kay tong 20 oh. Maura man ni suko sa akong papa ko na 20 ra kuno. Maura ni budget ginaw ko. Wa gila indri ko. Ano sa may makatrabaho na ka kay nag-abot ni mo dito?
Aw, ngita ko to pero makatrabaho ko kay nakatungtong na ako high school. Sige, kung uli ka, banteg sa gatos na niya. O siguro na ko painom pa ta ka. Sige ko. Amping na ka, okay. Salamat ikaw. Pre, sama pre, kanang nade din siya kay murag tutol na makayo. Tutol naman. Pre. Wag yung tertuan ni, wag yung tertuan ni. Kasi natin makitaan karon. Okay ka ba? Boss. Asa na ka ba? Di okay ka. Trabaho ba nga dako kay buntahan di okay dire Cebu? Unsa nang di walking boss? Lisensya. Trabaho brad sa di okay ba? Lisensya. Wa bay kibaw nang di walking. Unsa lagi nang di walking boss? Ni awat ni lisensya kay joking padali. Kabalo ka na multa lang okay. Multa boss. Pila ka poste mo nagyan? Murag ginabanan ako boss, murag napo gito ka. Nako. Poste stop. Napo ka poste. Kita tagpilang poste ron. 100 na bang poste? Nakapaya dyan sa galibo yun. Boss. Wa mo kay bawa nang di walking, di ba ka pwede ka kuha na boss? Dato nga mo sa mong office. So man kanang Mapriso kuha na boss. magpili ka, magpriso ka or malimpyo ka dito sa CR nga perting hugawa. Nya or mubayad ka kus kalibo. Nagpaabot ito akong uyuan dito si kailan mo siloy boss? Wa lagi may kailana. Kita pila yung bayaran. Masa ni? Mubayad ka or priso na lang ka namo. Boss. Ate. Aw, na ako gamay kwarta gihatag diri ni tatay boss. Pila man na. Mao lagi ako sa tanaw ihapog pila ni boss. Sige. Nya ako sa ibutang akong boss. Kalibo to. Kalibo. Sim kabut sa kalibo. Kalibo. Napo man ka poste ka. Oh, wala po ka poste ngon siya. Adar. Duha man ni ka 500 boss. Unya ra duha ka 500 boss. Kanin lang sa akin. Ayun, Pwede. Kapo ka poste, 100 mo na. Nya, wala ko'y pagkaon na ni sa kuan boss. Tagay pamlite. Amina, para magauli ka Para magauli ka sa Enjo. Tagay pamlite. Oh, dahil pamalan. 20. Ya. Dili na ka na ko tigitan diri ha. Ikaw ni bahala na. Ning bayad naman ka kus kalibo. Unsa din ang si walking boss ngayon kabayad mo ka na libre na kuha na tanan sa akong pagsakay diri kaon boss. Ay nang si pangutana lang di walking day. Mapriso ka na. Kita na pwede. Si boss, ilang ko mapriso. Uli na. Patay. Asa naman yung pagmamangko na ko nga. Karoon man tugot mo abot. Karoon to mga orasan niya. Hantod karoon. Manggit. Nabalaka naman ko niya. Ingon mo to yung amahan nga. Karoon orasa nga maabot dito siya. Matay. Linsya kita. Mga bobo. Paniod sa nagtaglamihan ni pre. Isa man. Kalipita, chowking. Maliwanag kita. Kalibo yun. Ingon lang tiga pagkaon. Ay, pinaod mo na. Kinang mo. Kita man duwa. Ako lang nagmintis ni. Sige. Sulod pa na tani. Ben. Masing sunod dalawa mo gyapon na. Kasi napud na anapod ta ba? Magbantay. Sakon mi na 20 pesos. Patay ko tatay ani. Ingon bis tatay na ako tong pangkaon nagpamliti. Saunin ako ron. Makauli man ko ani ron. Mayo pang uli na lang ko kay di gini kaabot ng 20 ya. Wa so ko tultol din mo na saag na ko. Dili na lang ko. Asa ba ni? Bara eh. Kaya usam lang si walking eh. Hoy! Ari ragod! Utrok ning anak na kong libod suroy ay! Ang imo igagaw ba?
Susiha ko na dito, nabalaka na kay ko, kay. Hantod karong mga oras, ako pa ginabot. Kung sakay na itabo, at to dito. Si Tansung day. Sige lang pa kay. Ako sugat-sugat to dito sa skin na basig. Sugatan ako. Ato na ko ba? Tagay ba? Oy, yo! Asa ka ba dong? Siya to! Akong ibaw na kung baka dito basig na buwad na ba? Aw! Gamay naman yung Ano na rin yung ginom day? oh, nalagi, wala lagi, may kapuno lagi. Aw. Ato sa na nyo, gamay yara na. Day sakto rin. Kay manugway ko sa bakar ko. Ay lang mo kabalag ka kay. Ngutang tas tindahan di aron. Nya, May bahala. nya na. Balibara naman ka dagot. Oh, kaya napuno nung utang dia. Ay ka hadlo kay. Kana nga kung utang diha sa tindahan. Tay! Sa tindahan ay mabayaran ko na karong katapusan. Ako nang ipakwenta tanan akong utang diha. Ako nang bayaran ko ng katapusan igsweldo sa akong anak sa stansyon. Ako nakatrabaho na istansyon. Aw. Tuwa na sa syudad nang apply. Ako ba? Tay! Anong Asa mga kailangan tay? kong gawin Tay! upang Asa mo sa tatay? malaman mo Pre! Alam! Ang istansyon! ang Anong nangyari pare? Giwokin man dito ba nga? Ang kwarta gipadaan tatay, gikuha mo itong mga duha ka tao ba? Unsa wow kay Kawawa ka naman. Kawawa ka naman. Ano? Kasi nang umiyak. Nandito lang yung mga barkada mo. Si tatay ako problemahan ba si tatay? Huwag nga mag-alala. May rugby ba dito? Ano? Binta natin to. Dapat bilhin natin Yung nasa rugby. ba? Ano? Biyaan sila mo tira kay kwarto sa kong tatay. Patimbang natin. Tay! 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 Asa ba ka tayo? Oy? Tay! Oh, ano na lagi ka? Ang yung magipada kwarta tay gikuha man sa duha ka tao dito tay. Kaya nga naman. Giwoking ko tay, unsa giwoking tay? Basta pagkiguran tigit lagi ni mong bataa ka. Unsa lagi na giwoking tay? Kana bang mulabay kas poste? Mao din ay pasabot na tay. Sa pamdigin na nagatika nga ayaw pailad gisulas. Ida na kundi mo pag-ignorante diri sa probinsya, gidagin mo sa syudad di pagi. Kuan na natika pasidan na ganit tika. English mangod tay di ko sabot. Giwoking. Nya. Saan naman ni ron? Ano, ila may kuhang kwarta. Giro tayo nila day. Yurod. Basti lang yung bataa ka. Pag-ignorante gini mo asa man tawag ka naliwat kang bataa ka oy. Lagi. Sao naman natong mga utang ron? Ambot lang ani tay, asa ta mangitan ron tay. Wago kadto ila tiyo siloy tay. Uli ko diretso dire kay Nahurot giday ang usa ka libo day nga akong gipadani mo. nahurot tay. Kaya nga naman. Ikuha lagi ang kwarta nga usa ka libo kay sa usa ka pusti ko na ako ng labyan tay. Tagos tamang gatos tay. Nya pila man di ka puste mong nalabyan day. Napo tay. Mo tang usa ka libo. Sa tuwa pa tagatos ang usa ka puste. O tay. Oy. Kamahal ra ba di ay natag 50 ram to kuha sa una. Ra ba di ay natag 50 ram to kuha sa una. 50 ram to kuha sa una.